Presyo sa isda sa karbon ni saka tungod kuno sa nihit nga supply. Apil sa misaka ang presyo, mao ang mga utanon. Apan ang mga lamas, mi barato. Ano ang report ni Alan Domingo? Sa stall ni Florabel Amago sa Mercados Carbon, nakadisplay ang kaniyang klase sa isda. Maton niya nga ni saka ang presyo nini tungod sa epiktos panahon. Maong nihit usab ang supply. 20 ngadto sa 30 pesos ang aumento depende sa klase sa isda. Ang budburon, tag 220 pesos ang kada kilo. Tamarong, 240 pesos. Ang duhaw, 250 pesos. Tikab, 200 pesos. Bilong-bilong, 200 pesos. Bulinaw, 120 pesos. Tarurot nga nukos, tag 300 pesos ang kilo. Karon sir, medyo mahal-mahal gyud siya sir kay nihit man ang isda karon. Samtang ang presyo sa mga tanon, medyo ni saka usab matod sa mga negosyante. Ang Baguio beans, tag 70 pesos ang kilo. Carrots, 90 pesos ang kilo. Patatas, 90 ang kilo. Broccoli, 160 ang kilo. Kani sir, gikan nagdalagit. Bahalag kagiron. Pero binoong na. Binok sir, 15. Di na si Roy, kansi, dako pa sa kamot na ako. Maranihit ang supply. Samtang ang mga lamas ni Ubo Sinoon ang presyo sama sa siling espada, 100 pesos ang kilo, gikan sa 130 pesos. Sibuyas dahunan, 80 pesos, gikan sa 140 pesos. Sibuyas Bombay, tag 150 pesos ang kilo. Ni barato ato mga lamas ron sir kay kanang maragdagan tagabot. Kauban si Clover Lumaya, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.